fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, petisyon gikasa aron magpabilin sa pwesto ang Regional Director sa LTFRB Northern Mindanao. Davao del Norte Governor Edwin Hubahib nanawagan og panaghiusa atol sa traditional inaugural session. Sa detalye sa atong mga balita, sa pagsulod sa bagong administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr., gilauman nga mutunol og courtesy resignation ang mga opisyal nga natudlo ni kanhi President Rodrigo Duterte aron hatagan si Marcos Jr. og kagawasan nga mutudlo sa iyang tao sa nagkadiyang posisyon sa gobyerno. Apan dunay pipila ka mga sektor nga dili gusto nga mahulipad ang mga opisyal nga nanerbisyo kanila sukad pa sa administrasyon ni Duterte. Usa na niini ang opisina sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Atong subayon ang report gikan kang Babil Lagsa sa Northern Mindanao. Ipabilin sa iyang pwesto si Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Director Amin Ginguro. Kini ang panawagan sa nagkadaiyang transport cooperative diri sa Northern Mindanao. Matod sa Northern Mindanao Federation of Transport Cooperatives, nauyon sila sa palakaw ni Guro sa LTFRB ug dili na kini ang ayang ilisan sa pwesto. Ang kooperatiba gilangkuban sa 45 ka transport group sa tibok Northern Mindanao. Sa ilang sulat, nanawagan ang grupo kan Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang nahisgutang sektor nga ipabilin siguro isip director sa LTFRB sa Northern Mindanao. Ang panawagan gipagawas sa kooperatiba human nagpagawas og Memorandum Circular No. 1 ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kinahanglan ibakante na ang mga posisyon sa nagkadaiyang ahensya sa tanang pwesto sugod niadtong Hunyo 30. Apan bisan pa man niini, daghan ang wala mitunong sa ilang courtesy resignation. Bisan pa man kung dili sila mga career executive service officials konsiso. Aminado siguro nga dili siya seso. Apan matud niini, 38 ka tuig na siya nanerbisyo sa LTFRB. Apin na niini ay kasinatian isip Assistant Regional Director sa sunod sa 16 ka tuig. Matod ni Losminda Escobidal, ang General Manager sa kooperatiba, ang ayan nga mahuman ni Guro ang iyang termino aron mahuman usab niini ang iyang mga plano alang sa sektor. Kuyog sa mga kooperatiba na nawagan usab si Misamis Oriental Governor Pedro Onabia kang Pangulong Marcos Jr. pinakagi kang Executive Secretary Victor Rodriguez nga ipabilin siguro. Matod ni Gobernador Onabia, iyang ikapasigara mo siguro o doon na kini integridad sa iyang pangdinisbisyo. Babilag sa Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe. Upat ang patay, 14 ka mga miyembro sa Communist Terrorist Group nga NPA ang misurrender ngadto sa lain-laing batalyon sa 4th Infantry Division sa Philippine Army sa bulan sa Hunyo ning tuiga. Base sa report sa 4th ID, ang upat ka mga nangamatay naghupot og taas nga posisyon sa kalihukan. Apil sa mga nagsurrender ang mag-asawang NPA nga sila Sarwin Eleonor Villamor ug Giselle Bato Salahay nga nag-operate sa kabukiran sa Agusan del Norte ug del Sur. Buntis nga si Charmaine Ravelo Coquilla, apan ang iyang partner ang namatay sa engkwentro. Nagsurrender usab sa lain-laing batalyon sa 4th ID sila Raymart Untua, Zet Melioria. Ang mga nagsurrender mao'y nagtugan sa mga armas nga ilang gipangtaguan. Gipahayag ni 4th ID Commander Major General Wilbur Mamawag nga padayong nagadawat o mga surrendery ang mga sundalo hilabi na kadtong nahigmata na sa pagpanglinla sa komunistang kalihukan. Nagpahigayon na sa ilang tradisyonal nga inaugural session ang sangguniang panlalawigan sa Davao del Norte kaganihang buntag. Ang sesyon gipangunahan mismo ni Vice Governor DiCarlo Oyuuy. Sa okasyon, gilatag ni re-elected Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ang iyang plano alang sa Davao del Norte. Ani ang report? I stand before this honorable body nga dili politiko.
apan isip inyong kuyagog amahan sa atong probinsya. My loyalty to my party ends when I offered my service to the people of Davao del Norte with a fresh and overwhelming mandate nga inyong gihatag. I would like to extend my warm congratulations to every elected member of this august body. God brings us to where we are today. Now that we are here in this honorable hall, I am asking each one of us to do what we promise to our people. Serve them beyond political lines, beyond color, beyond race. We need to work together as one Davao del Norte, one people, do our best in the name of genuine public service. Give our people the services and programs that they deserve. Panaghiusa, kini ang gibuhian nga pamulong ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahid sa dihang gihimo ang inaugural session sa Sangguniang Panalawigan sa Davao del Norte kaganihang buntag didto sa Davao del Norte Gymnasium. Sa iyang pag-atubang sa membro sa sanggunian, gibatbat sa gobernador ang iyang 12-point agenda ug giusa-usa pagpasabot sa mga membro ang programa sa iyang administrasyon. As the governor of our people, I am asking the Sangguniang Panlalawigan to support our strategic direction in the next 3 years. We'll put focus on filling up the development gaps and reinforcing vital public services to the provincial government. We shall expand the coverage of our provincial scholarship program by bringing down the academic requirement to a practically reachable standard to give equal chance to a greater number of unprivileged students in the province. We shall expand our grassroots sports development program to encourage our youth sector. Along this line, the upgrading of our main oval track at the Davao del Norte Sports and Tourism Complex, along with other sports facilities in the works already. We shall endeavor to upgrade our 3 district hospitals to level 2 under the Department of Health or DOH standards. Ang problema sa baha, problema sa mag-uuma ug livelihood opportunities sa mga lungsod ug ang pagmintinar sa kahusay ug kalinaw ug padayon nga zero bilik. Sa iyang kabahin, gisaysay ni Vice Governor De Carlo Uyuoy nga iyang suportahan ang plano sa probinsya. Tunggal man nato ganiha ko sa mga programs, development for the province, as long as it's for the good of the people. May problema sa Sangguniang Panlalawigan, support. Gisaysay ni Vice Governor Uy nga ang mga proyekto nga makabenepisyo sa katawhan ang ngayan nga suportahan. Nagpasalamat ang gobernador sa sanggunian dungan sa panawagan Atong ibutang sa atong unahuna nga ang tanang plano o kalambuan alang sa atong katawan. Magsugod kung kita magkayusa. Let us walk the talk. Let us put place to our promise before our people. Let us return the mandate nga ilang gihatag sa tuwa, nga atong suklian og tiunay nga serbisyo publiko. Let us join hands and walk together as one Davao del Norte, one people. We are one. Ako magpabilin nga inyong kuyagob, inyong kaagapay, ang kuyagob ng masa, ang inyong sulugoon sa probinsya. Kung ang tanang lideres magkasinabot sa tumong
sa pagtabang sa katauhan, mubunga kini alang sa kalambuan sa tanan. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe! At tangi! Gatusan ka mga residenteng nasunugan sa Barangay 23-C Davao City, gihatagan og hinabang sa Chuchi Foundation. O mga halos-hos sa Zamboanga del Norte, nanumpa na. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Nanumpa sila Zamboanga del Norte Governor Rosalina Nanay Nene Halosos o mga pag-umangko niini nga sila Congressman Romeo Halosos Jr. o Board Member Angel Halosos Carion para sa unang distrito sa Zamboanga del Norte ni adtong adlawng Sabado ug Domingo. Sa pagpanumpa sab ni Governor Halosos, gihigayon sab ang usa ka buklog isip pag-ila o paghatag respeto sa tribong Subanen nga nanimuyo sa probinsya sa Zamboanga del Norte. Ani ang report ni Dina Diestro. Atubangan sa usa ka timuay sa tribong Subanen nanumpa ang bag-ong lingkod nga gobernador sa Zamboanga del Norte nga si Governor Rosalina Halosos ni atong Sabado. Gilayong gihimo ang buklog sa maya sa tribong Subanen isip pag-ila og pagrespeto sa ilang tinuhuan o kultura. Matod ni Governor Halosos, daghan ang iyang plano og tinguha para sa probinsya apan dili niya kini mahimo nga mag-inusara. This is so much work to be done. I pray to God that He guides us every step of the way and grant us courage, perseverance, determination, and strength in body, mind, and spirit to overcome the challenges and pressures that come with the job so that we may do what is good and right and just. Ang mamaligya ay mani nga si Carmelito, nalipay sa iyang mga nadungog sa mensahe sa gobernador. Iyang paghangyo nga sa kanunay mahatagan sila kahigayunan sa pagpamaligya aron dunay mauli nga kita sa pamilya. Mga vendors unta nga dili na gusto dili na bawalan sa pamaligya kung asa ang mga kalapit nga mga event, mga kalingawan, ay mga daghang kuan para naman kuan na pud ang pagkinabuhi. Ako wis nga paglingkod ni Ma'am Nini nga ang probinsya magmalambuon, parepod sa una ni Gobyebes nga murag walay gipiling nga tawo. I, Romeo Halosos Jr. Adlawng Domingo sab, dungan nga nanumpa sila 1st District Representative Romeo Halosos Jr. ug ig-agaw niini si Board Member Angel Halosos Carion. Gisaysay sa kongresista ang iyang mga nasinati dihang nalangan ang iyang proklamasyon sulod sa 45 ka adlaw tungod sa langan nga sistema sa balaod sa eleksyon. Na-extend ang pag-proclaim sa ACOA pero by God grace gihatag jud sa katawhan ug sa ACOA ang pagdumala bilang representante diri. It was a big lesson for me. Namulat ang akong mata. Kadugay 45 days akong naghulat para sa proclamation ako. No? Sa 45 days, sige ko ampo, pangutan na, nanuman. Gitubag ako, giingnan niya ako, na siguro kinahanglan mamulat ang akong mata para na ako'y himuon
na dili na ni mahitabo kahit kanino man ang pangloloko sa eleksyon. Buot sa mga halusos nga ilawom sa ilang pagpanerbisyo sa probinsya, ilang matabangan ang katawhan nga makabarugbalik sa nasinating kalisod tungod sa pandemya. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Milingkod na sa iyang unang adlaw isip gobernador sa Davao Oriental si Governor Corazon Malanyaon. Kaganyang buntag ug miapil na sa unang flag raising ceremony sa Kapitolyo dinha nahimutang sa Matis City. Atol sa iyang unang adlaw nagpatawag si Governor Malanyaon og press briefing ug iyang gipahibalo ang iyang baruganan sa mga isyu ug iyang panawagan sa hutong sa media. Ani ang report ni Nurin Michelle Igonia. Na medyo magkasinabtangan ay no? Respeto. Kini ang pinakaunod sa press conference nga gipatawag ni Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon sa dihang nakigtagbo kini sa grupo kaganinang buntag dito sa Capitol sa Matis City. Nangayo og pasaylo ang gobernador kay dugay na usab siyang wala nakighimamat sa media tungod kay nakasentro ang iyang oras sa pagtutok sa mga kalambuan sa iyang distrito isip kongresista. Atol sa maong tigom, giklaro ni Governor Malanyaon. Ano man ang expectation ko sa media, of course, kayo ang magiging instrument ng information, no? Kasi we cannot cover all. But through you, we'll be able to really get our people informed and enlightened because you have a wide coverage. Number two, it's also my hope na naagad tayo responsible reporting, no? So I think that is also part sad na sa mga standards that your association, whether formal na association or even in your own individual capacity as member of the press, na unta na gyud tay fair and true and fair reporting. Kayo sahay, daghan na tayo reputation na siraon sa atong isig katawan. I think above all, we always have to operate in the interest of justice, fairness, and yung talagang respect, no? So I'll respect you as well as I think I also deserve some kind of respect as an elected leader of the province. Matod sa gobernador, iyang girespeto ang trabaho sa mga miyembro sa media. Apan angayan usab kunong hinumduman sa media nga dako ang ilang papel aron isulti ang kamatuoran ug kinahanglan nga matino ang tinuod nga mga isyu ug mga kahuyangon sa mga opisyal una kini isibya. Matod sa gobernador, ang iyang panggamhanan mo respeto sa papel sa media ug sa iyang unang mga adlaw, iyang ipaniguro nga ang mga empleyado sa Kapitolyo tukma sa panginahanglanon sa pagpanerbisyo aron dili masayang ang kwarta sa katawhan. Paliguonon sa gobernador ang iyang information office aron mamahimo kining bihikulo sa pagpahibalo sa katawhan sa mga impormasyon nga angayan nilang mahibaw-an. So that's why I will have to strengthen the PIO office by putting responsible and competent people. As I said already in my inaugural address, I will streamline the bureaucracy in the Capitolio and seeing to it that the people there will be that committed and that there will be a quick response to needs of the people, no? Particularly the constituents, that includes the media. So, kinahanglan dako dayon. No? So, I think for the first month ka na ang atong ayuson tanan based on my standards as far as professionalism of employees are concerned. So, one of them yung ating PIO office. So, kung unsa may inyong mga gusto ipangutana sa ako, basta kana lang ang akong expectation, ang akong hope na unta, magkasinabtanay na ta, kung unsa man ang atong mga political affiliations in the past, it should not influence our decisions when it comes to fair reporting.
Gilantaw sa gobernadora nga iyang development priorities, iyan ang nalatag ug klaro ang iyang baruganan nga iyang respetuhon ang hutong sa media. Sama usab nga respetuhon sa miyembro sa media ang ilang baruganan sa matag isyu ug barugan ang kamatuoran. Ug panawagan sa media ang nahitabo sa Davao Oriental, sa Davao de Oro, misalmot usab sa iyang unang flag raising ceremony didto sa Executive Building sa Capitol Complex sa Nabunturan si Governor Dorothy Montejo Gonzaga. Human sa convocation, nagsaulog og misa sa Kapitolyo ang gobernadora. Sa iyang mensahe, giklaro ni Governor Gonzaga nga tutukan sa iyang administrasyon ang serbisyo sa panglawas, edukasyon, infrastruktura nga nakasentro sa kalambuan sa probinsya. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gihatagan og mga personal nga gamit ug pagkaon sa Chuchi Foundation of the Philippines ang mga nasunugan sa Barangay 23-C Boulevard, Davao City. Apil sa gidunol sa Chuchi Foundation ang mga kabo, balde, tuwalya, habol, bugas, asukal, sabon ug ban pang mga personal nga gamit. Halos sa mga nasunugan wala gyud nahipos nga mga gamit tungod sa pagdali-dali og hikling sa luwas nga lugar ni atong tungura. Nagpasalamat si Kapitan Alimudin Wating Usman sa Buddhist Compassion Relief Chuchi Foundation Philippines sa tabang nga gihatag nila sa mga nasunugan. Ang Chuchi Foundation usa ka humanitarian organization nga dunay 10 million volunteers sa kapin 60 ka mga nasod. Namugna ang foundation sa nasod Taiwan nga ang misyon mao ang pagtabang sa mga nanginahanglan. Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!